Hello mga ka-listeners, maayong adlaw sa tanan. So mga hoy ko ron, kuyog na ko akong iro. Ayan. So ni kuyog, ibitahan ni kinakoy gwardiya. Ngahoy mi. Mga hoy mini cookie dog. Oops. Ang gandagan. Alay cooks. Mga hoy dari cooks, alay cooks. So mga hoy ka-listeners kay wala po yung sugnod. No, og pa akong iro nalingaw gid sa dagan dito sa ubos. Ano naman to, nawala na. Cooks. Alay cooks. Si Cookie Dog, no? Si Cooks. Si Cookie Dog mura pug cook ni og color, no? Mura pug cook ba. Ano naman to. Muna nga ko siya Cookie. Murag cook og color, no? Murag cook. Murag color sa Coca-Cola ba, no? Na po history ning ihangalan po sa kung pagnalan na aning iro Cooks, alay Cooks. Cooks. Yan na. Nagkasuok-suok na. Nya mo pangahoy sa mga listeners no, unya ta mo tiwas ani ug magpangahoy. Okay, kay kaumrog ka nun. Murag giswerte sa ko nga aning dagom kay landong ba dili init ba, no? So mga sa mga listeners no, padayon na taon niya no, istorya. Okay. A few moments later. Hello mga listeners. So giabot og ulan. Kita kay hinay nag-ulan mga listeners no. Uwan jud. Nya bita kay ko biya sa iro ba. So ako maglaay sa magpangahoy mga listeners. Kay naay na akong iro. Akong gwardiya. So pakuli na mga listeners no. Vlog ya po kasi kalisod ba. Okay. Tanan akong iro ito. Iba una na akong iro mga listeners no. Mga ka-listeners, laban lang. So diyan na dito. Paduol na misa mo agi na meron na tower dapit. Laban lang. So muna gyud na mo disod agyan ba. So putlon sa ako mga ka-listeners kay parang disula sa gyud. So mo ni agyan na mo ka-listeners no. So bali isa ka tower ay makalusot diring gapita, no? So kun ibirahon kay lisod. Yan mga ka-listeners no. So diyan ako lapit sa mo ang agyanan. Palusot na ko. So ayan. Ano na yung sitwasyon mga ka-listeners no. So challenge. So muna challenge mga ka-listeners no. Yan. So nakalusot na ko. So muna challenge sa mo ang agyanan. Muna nakahilis akong Bill mga ka-listeners no. Challenge kayo ang sungsung So diyan na tulapit sa tawad na gid. Kung iro mga ka-listeners, nag-una na si Cooks. Yan. Ito akong gwardiya.
Si Cooks.